Headlines. Uluhan sa ato mga balita kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo mapadayon sa paghipo sa mga dangling or spaghetti wire sa syudad. Medical mission sa lalawigan sa Sugbo gitinguhang i-regulate sa Junta Provincial pilagi sa usa ka ordinansa. Kaya usa ka 56 anyos nga lalaki nga nagmaneho sa iyang e-bike aron magpa-check up sa usa ka clinic di sa Maydulho sa Mambaling. Kalit kining natumba og nalatayan og dump truck patay. Barangay Umapan sa Dakbayan sa Mandaue nakabato na og bag-ong Barangay Health Center. Mao kato mga headline. Sugbo Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos matod sa atong mga balita news updates. Ano karong Martes magkasama Hulyo 14, 2026. Kumusta inyong kahaponon karon? Sa atong mga silingang mga probinsya nga nagmonitor sa DYHP, mga silingang lungsod. Mayong hapon niyong tanan, mayong adlaw. Ang uban kanato labisi na sa pagpanikay-sikay unsa may panihapon karong gabi una. Naminaw sila mga radio karon 612 mayong adlaw kaniyong tanan sa ato digital platform DYHP Cebu Facebook page, YouTube channel DYHP app. Asa ba kamo nahimutang mga kasama naglanog-lanog ang DYHP. Standby sa ton DYHP answer to in promo ha. Aro din na mo chance magkadag og 200 pesos GCash sa atong pangutana karong taon-taon. Apan ari una ta sa mga detalye sa ato mga balita. Ang kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo mopadayon sa paghipo sa mga dangling or spaghetti wire sa syudad. Kasama mo sa Balita Radio Man, Eli Bulunos. DYHP RMN Report. Kini maong balita hatod nato sa EXL Makabuhay Plus Coffee Mix 17 in 1. Ipadayon sa kagamahanan sa Bayan Sugbo ang paghipo sa mga dangling o spaghetti wire sa syudad. Apadili na ang Technical Infrastructure Committee kung TIC at sagunan sa City Government sa maong tahas. Nitong kay matod ni Mayor Nestor Archival, labihang hinaya sa agi niini. Gusto sa mayor nga paspasan ang paghipo sa nagbitay ng mga wires dakbayan ilabi na sa ruta sa sinulog sunod tuig. Kini panguluhan onyo sa Visayan Electric Company Conveco. Matod ni Archival nga usa ka memorandum of agreement kun MOA ang giandam karon alang sa maong katuyuan. The MOA is still going on. This month, mahumana to, BECO will be the one to be in charge of removing all the spaghetti wires. Si Mayor Nestor Archival sa nasayran ang Spaghetti Wire Eradication Program sa kagamahanan sa Bayan ng Sugod ngadto pang tuig 2018. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong Radio Man, Eli Balanos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:16 nasa kahaponon, medical mission sa lalawigan sa Sugbo gitinguhang i-regulate sa Junta Provincial pinagi sa usa ka ordinansa. Kasama mo sa Balita Radio Man, RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Dito ki sa sakop sa Junta Provincial ang mga paagi nga mahanay ang mga medical missions ubos sa hiniusang paagi sa lalawigan sa Sugbo. Atol sa regular session sa Junta, gipatawag niini ang nagkadaiyang representante gikan sa kagamhanan, hospitals ug professional organizations nga magsilbing pundasyon sa giplano nga ordinansa nga iduso pag-establisar sa standard guidelines alang sa mga health outreach activities. Ang maong diskusyon pinasubay usab sa imbitasyon nga gipangamahanan ni Bukal Stanley Caminero. Matod ni Caminero nga gitinguha ang pagduso sa maong paagi aron pag-address sa kakuwangon usab sa hiniusang paagi sa pagproseso alang sa mga request sa pagpaygayon og medical mission sa probinsya. We are looking at crafting an encompassing and a compiled guidelines in the form of a provincial ordinance regulating health-related outreaches, missions, medical missions, and the like. Si Bukal Stanley Caminero. Tinguha sa maong ordinansa nga mohatag og proteksyon sa mga pasyente og medical teams nga mangayo og ordinasyon sa lokal na kagamhanan. Pagsiguro nga mga lisensyadong healthcare professionals lang ang mopaygayon sa health mission ug muhan ay sa klarong standards aron nga malikayan ang dili maayong mga insidente. Subay ni ini gipasalig ni Bukal Kerry Kian Shimura, ang Vice Chairperson sa Committee on Public Health and Social Services, nga ang tanan nga nahisgutan ipaubos kini sa pagtuki sa komitiba. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Velocity WHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:19 sa kahaponon,
Di ay 56 anyos nga lalaki nga nagmaneho sa iyang e-bike aron paingon unta magpa-check up sa ka clinic di sa Dulho apan kalit kining natumba ug ang usa ka dump truck niagi atol sa mga insidente sa pagkatumba hinungdan nga nilatay ang mga dump truck ngadto sa usa ka e-bike driver kagani ng buntag ni patay ra ba amo ang biktima. Kasama mo sa balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Patay nang nadangan sa Cebu City Medical Center ang usa ka 56 anyos nga lalaki nga padungunta nga magpa-check up sa usa ka klinik sa Dulho Fatima human matumba ang gimaneho nining nga e-bike og daligsan sa gikasugat nga dump truck sa Sipadilla Barangay Mambaling sa Sugbo. Alas 9:15 kada ng buntag. Ang biktima gilang si Joel Barcenas, 56 anyos, taga Sitio Alumnos Barangay Mambaling sa Sugbo. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office base sa kuha sa CCTV camera nga nagsubay sa dalan si Padilla ang dump truck paingon kini sa FB Steel Street nga gibanihon ni Gilbert Argente, 42 anyos, taga Sitio Langob, Barangay Sirao, Bukirang dapit sa Dakmen sa Sugbo, ug ang e-bike sa managlahing nga direksyon. Gingong paingon ang biktima sa usa ka klinik sa Barangay Dulho Fatima aron magpa-medical check-up. Apan pagabot sa mga dapit base sa CCTV video, kadit lang nga nasaraysay ang e-bike ug nawagtagan kini kontrol ang driver paingon sa wala nga bahin ug natumba kini sa sementado nga karsada nga mahinungdan nga nalatayan ang lawas dinhi sa ligid sa luyong bahin sa dump truck. Nakaangkod og dakong kadaot sa ulo ug lawas ang biktima nga daling gidala sa CCMC apan gideklara kini nga dead on arrival. Gisusi karon sa mga investigador sa TEU sa migawas nga impormasyon nga giatake sa kasing-kasing ang biktima sa wala pa kini maligsan sa gikasugat nga dump truck. Kasamtangan nga gikustorya sa Traffic Enforcement Unit ang driver nga si Argente og giandaman kini kasong reckless imprudence resulting in homicide batok sa driver sa dump truck. Kasama mo sa Cebu City Police Office ang inyong Radyo Man Arnold Bustamante ni HP Tatak RMN. Chumo Nationwide. Ang may pagawas karon ng public awareness ang Barangay Banilad sa Dakbayan sa Sugbo kalabot sa nahagilap nga nakuha sa CCTV camera nining pagsud sa usa ka wa mahilihing lalaki nga matud pabuot nga mangawat. Nahitabo kini sa Sorila Compound, Barangay Banilad, Dakbayan sa Sugbo mga alas 6 sa buntag ni adtong weekend. Giingong nanguha og sapatos ang maong lalaki nga gipangbilin sa gawa sa apartment diha sa Sorila Compound, Barangay Banilad. Nawagan ka ng mga opisyales sa Barangay Banilad nga kung kinsa may nakaila sa lalaki nga nasa CCTV footage so mahimong i-report dayon sa ilang barangay or sa mga otoridad atong ipakita. No, kasama ni Mel basin ba og kasama ang mga hulagway or familiar ni ninyo. Basin ba kahag mahitaak ni sa inyo mga lugar kani ba yung taong uban nga kumpiyansa lang kaayo magbutang sa ilahang mga belongings o uban ba mga nabi mga mahalon kayong sapatos. No nya kani takulahaw lang yano na kay nisod sa usa ka apartment di sa Barangay Sorila Compound. Unya murag tanawa atong video karon nga gi-share sa atong screen sa nagasunod sa atong digital platform pili-pili pa kasama ni store. Pwede niya duko-duko kuha og mga sapatos. Nagpili og asa kay mas mahal asay pwede pang ibaligya. Unang awareness nga gipahibaw gikan sa Barangay Banilad basin ba og maahay-anha pud ni sa inyong mga lugar. Unya usa pud ni ka leksyon nga to sa naay mga apartment, mga caretaker, mga landlady, landlords nga magmatngon di ay tao nga nigawa sa pultahan sa apartment nagduko-duko dayon tong giingon nga buot mo kuha og mga sapatos. Yano ra kaayo mura og sayo naman kay sudlo na mga apartment. So mao na nawagan karon ang Banilad atong i-replay para mas klaro nato mga katong lalaki nga naka black t-shirt nga yano nga nisud sa maong apartment ni adto sa mga pultahan sa mga apartments kating mga kwarto di ara kini may nisud. So mura nagwa mura ra pud siya border mura ra pud siya nagpuyo nga largo siya sa kaning mga pultahan nga naa gibutang naa gipambilin ang mga sapatos. Pili-pili siya kini nga naka black t-shirt. Una nga kuno galing ingon ani ang ini mga padimalay or apartment siguraduha lang nga di makayano-yanog sulod kaning mga individual labi na buot nga mapahimo sa panahon nga lax ra man kaayo og security. Adira kuha sig sapatos gisud aning giadani nga bag. Dili gid siya kani mga mahalon nga pwede pa ikapamaligya.
naga black shirt o niya naga khaki o di ara. Nagdoko-doko lang dayon siya sa dihang naay usa ka border nga nigawas siyang pultahan. Wa gid mahibaw wa sad siya makailingi murag ordinaryo kaayo. Ang pahimang no. Public awareness sa Barangay Banilad sa Dakbayan sa Sugbo. Aron kanunay nga careful amping kanunay labi na gyud sa ingon ani nga mga structure establishment. At oras sa 5:20 sa kahaponon, alita sa laing pangbalita, barangay umapad sa Dakbayan sa Mandawi nakabato na og bag-ong Barangay Health Center. Kasama mo sa balita Radyoman Ken Galenea. DYHP Tatak RMN Report. Formal nang gitugyan karong adlaw ngadto sa barangay Umapadag bagong upakanda nga health center sa maong barangay. Ang health center dunay 12 ka mga lawak alang sa mga programa ug serbisyo sa panlawas nga ihatod sa lokal nga kagamhanan sa syudad alang sa mga konstituente niini apil nang lain-lain nga mga sektor sama sa kababayen-an, kabataan, mga senior citizens ug ang labing vulnerable sector sa barangay. Ang proyekto gitukod sa Department of Public Works and Highways ug DPWH pinagi sa buhatan ni Mandawi City Lone District Representative Emery Lollipop Owano Dizon. Ang DPWH ang buhatan sa kongresista mi-turn over sa pasilidad ngadto sa barangay pinagis mga opisyales niini nga gipanguluhan ni Kapitan Dante Borbajo. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang ining Radyoman Ken Galenea, Tatak Arimen. Radyo mo Nationwide. Samtang nga ikarog pasaylo ang tulo ka mga minor de edad nga nalambigit sa managlahing insidente sa pagpanghulga sa mga tunghaan sa probinsya nga nakahatag og kahadlok sa mga tinun-an o mga ginikanan. Mga minor de edad giingong na impluwensyahan o gikopya ang paagi sa pagkamusil sa Tacloban City aron makalikay sa exam. Ang duha ka mga minors na edad og 12 og 13 gikan sa Dakbayan sa Talisay. Nauna nang gikaistorya ni Cebu Governor Pamela Baricuatro kauban ang ilang mga ginikanan. Nasayran nga ang duha ka mga bata maoy nagpaluyos sa mga hulga, mga threat sa duha ka mga tunghaan sa syudad sa Talisay pinagi sa online post sa social media. Ay katulo mo ang 17-year-old nga taga Dakbayan sa Karkar nagipaubos usab sa investigasyon o pagsusi sa kapulisan human nagdadala kini og hinagiban. Gipasabot ni Baricuatro ang mga batan-on nga dili maayo ang ilang gibuhat ug nang hinaot siya nga dili na kini mausab pa. Anausab sa maong tigom ang sila si DILG, Cebu Provincial Director Dr. Jesus Robel Sastrillo Jr. o Cebu Provincial Police Office Director Police Lieutenant Colonel Abubakar Udang Mangalan Jr. Giangkon usab sa duha ka mga minor de edad sa Talisay nga na-influence sila ug ilang gisuwayan pagkopya. Ito magpanghulga nga nahitabo sa Tacloban City. Gingon nang hinaot sila nga ang mga minors nga masuspenso usab ang klase. Pero galing dunay hulga nga mahitabo sa ilang tunghaan tungod kay giingong wa sila makaandam arong pag-take sa maong eksaminasyon. Samtang ang minor de edad gikan sa Karkar City nagkadayon nga napugos siya pagdala og hinagiban tungod sa mga bully nga mga classmates og schoolmates. Nalakip sa kasnatian nga iyang gisaysay mao nga samtang nagpalit siya pagkaon. Matod sa mao nga minor gipatiran siya og gikalit siya sumbag sa mga tinun-an. Ug aron makabaw siya hinungdan nga iyang tulisok sa hinagiban. Apan nasakpan kini og gi-turn over ra usab sa kapulisan. Ipahimangnuan sab sa gobernador ang mga ginikanan nga moabag sa pagmonitor sa ilang mga anak. Labi na kundo na kini mga buluhaton diya sa online o bisan gali sa offline. Kung niini, paubos sa intervention program sa DSWD ang mga minor. Isip paghatag kanila og laing pang kahigayunan. Nga nga sunod-sunod nga hitabo sa pagpanghulga sa mayulente nga buhat, kataho. Naglahing lugar sa nasod nga naglambigit sa mga tinun-an nga mga minor. At oras sa 5:30 sa kahaponon, DYHP Answer to Win promo mga kasama. So yan kayo itong pangutana. Pag-mention, pila mo ito yung mga edad sa minors nga gika-istorya. Ihimamat ni Cebu Governor Pamela Baricuatro aron hatagan og pagpasabot sa dili maayo ni ini nga gibuhat. Labi na sa paghimo og threats pagpanghulga aron lang matugaw o mabalda ang klase. Gusto nila nga dili mapadayon ang ilang exam sa ato mga tungura ug matod pa na influence sa nahitabo dito sa Tacloban City. Pag-mention og pila toy edad sa mga minors kay kaistorya ni Cebu Governor Pamela Baricuatro kauban ng DSWD.
Sa inyohang tubag mga kasama, i-type lang sa comment box sa DYHP News Updates o siguraduha ang mechanics nga inyo na follow. Like, follow, DYHP Cebu Facebook page. Ingon man, Attorney Rofil Fernandez Banyok Facebook na doon ay blue check. Aron sa ingon, doon mo chance nga makadaog og 200 pesos GCash. Padayon sa ito mga balita mga kasama, na-intercept sa Bureau of Customs sa Aquino International Airport ang inbound parcel sa International Cargo Facility sa NAIA Complex nga doon ay 12,000 gramos sa itoang methamphetamine hydrochloride kung shabu. Nag-estimate nga doon ay value nga moabot o 14 milyones pesos. Ang shipping gideklarar nga plastic o ropes o na-flag kini base sa derogatory information nga nadawat sa PDEA. Sa eksaminasyon sa kontrabando na suta kini naglangkob sa 2,102 grams sa gituang shabu nga dunay kantidad nga kapin 14 milyones ka pesos nga gisulod og multiple spools sa PC. Ang operasyon batang sa kontrabando gipahigayon sa pag-alyansa sa PDEA, NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group, BOC Customs Anti-Illegal Drug Task Force, PNP Aviation Security Group, Airport Police Department, PNP Drug Enforcement Group, National Bureau of Investigation o Bureau of Immigration. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Ato karong i-check ang himutangan ni Rallyman Josephus Quijano sa sitwasyon karon sa gawas nga bahin kasama JQ. DYHP, Tatak, RMN, Report. Yes, sa pag-radyo Manayda, sa tuga pag-aniya din sa gawas nga bahin na karmang nasa sa kahapon ng Andong Gambarte, sa tulaw din sa may Cebu South District o sa Dakbay sa Sugbo, sa may Pedro Rosario karmang nasa, panungli sa may Edbacal, Subudrita karmang nasa, panungli sa may Cebu South Bus Terminal, samtang ng Edbacal, subudrita sa may South Bus Terminal, panungli sa may habi na sa Basak Pardo Highway, panungli sa may doon sa may flyover sa Tiilad gabahin sa flyover Barangay Mambaling, nagkasigat ni Kaon sa dagat sa Masakal Garumdora sa Province sa may SM Seaside. Samtang ang SRP, wala ang gabakan doon ka mga lane, kung ikaw sa Lisa o ikaw sa may Plaza ni Benicia sa may Subway Tunnel. Samtang ang Inbakas ikaw sa may Basak Pardo Highway, Bulacau, Cebu City, nagkasigat sa may Kaon sa dagat sa Masakanan, panungli sa may Bulacau, hapit na sa Dakbayan sa Talisay. Ang Efriamas, ang dari sa may Katipunan, waray ang ikablakaan, ang Kisa o habig sa may Punta Precisa, waray kablakaan ang mga danan diri. Samtang ang dari sa may Finti Osmeña, kung ikaw sa may downtown area, moderate ang naga sa masakanan, ikaw mo diri sa may doon na sa may iskina Arlandon, padungli sa may Finti Osmeña, nakaas natin sa Kaon sa dagat sa masakanan. Samtang Picas Lane, kung ikaw sa may Finti, padungli sa may downtown area, moderate ang naga sa masakanan, pero gabaga orasa. Samtang Agbe Rodriguez, ikaw sa Finti Osmeña, padungli sa may Virama Avenue, is moving ang mga sakanan, padungli sa may Virama. Ang Virama Avenue, kung orasa, ikaw sa may Guadalupe proper, waray kabalakan, padungli sa may Inbacal, sa habing na sa may San Nicolas proper. Samtang ang Cebu North District sa Dakbay Sugbo, ang Governor Quicor may buot alaga sa maskan ang Manila Talamban Road, palugay sa may Foodland, lastly sa may sa Fortuna, nakasinatigaw sa daga sa masakanan. Samtang ang Picas Street, sa may Foodland, palugay sa may Cebu Business Park, nakasinatigaw sa daga sa masakanan. Karoga baga orasa na pituhan ini ang Pope John Policy ng Candy de la Montaña, palugay sa may GY, ug lastly sa may Gordo Avinya Gordo noon, sige ka sa may Colegio, padungli sa may Chavis, ang right lane, maori nakasatiog gahot sa daga sa masakanan, Panampikas Lane, kung ka sa may Chavis, may kabalakan, padungli sa Lahoga. Samtang ang Osmeña Boulevard, kasi sa may Finti, padung sa Cebu Provincial Capital, ang kaninglin padung sa Cebu Provincial Capital, moray hinay ang dagan, padungli sa may Escario Street, ang Escario Street, karmorasa, ang right lane, going to Gordo Avenue, mo nakasinati kang Falls Laga sa masakanan, napikuhan ni ang Eframos Extension, yung mga angwan na Osmeña Game Village, napikuhan sa daga sa masakanan, padungli sa may Banawa ang Escario Extension, gigatan sa may Sinab Gordo,
padulong sa may Tilgabayan sa flyover, doon sa may Pag-ibig, slow moving sa mga sakyanan, padulong sa may Governor Kiko sa may Manila Talamban Road. Ang pagdait padulong sa may Lugarta Street o sa may Hernan Cortez, moderate to heavy traffic sa Pagkamarasa. Samtang ang Swilig, ang Wano Avenue habig sa Mandawi, nakasinatan sa Miguel Slaga sa mga sakyanan, padulong sa may Paknaan o sa may Bagundaan Tayud Konsolasyon. Ang Easy Cortez Avenue, padulong sa may First Mactan Mandawi Bridge, nakasinatan sa Miguel Slaga sa mga sakyanan, karong Kabagarasa sa kahapon. Di ka tayo sigawa sa lang sa traffic update. Ako yung Radyo Man, Joseph Osciano, DYHP, Tatak. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Salamat Radio Man Joseph Osquijano sa report. Samtang sa dugang pang balita, mga kasama, formal nang nanumpa kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Dr. Jose Britanio S. Pujalte Jr. isip bag-o karong kalihim sa Department of Health kon DOH. Si Pujalte usa ka orthopedic surgeon nga nagtapos sa medisina sa University of the Philippines, Philippine General Hospital ni atong 1990. Samtang itayog sa magnitude 5.2 nga linog ang Claveria Masbate kaganinang hapon. Ang mga reported intensities mauning musunod. Intensity 3 sa City of Legazpi, Albay, City of Naga, Gumaca, San Narciso, San Andres, Quezon, Bulan, Kasiguran, City of Sorsogon, Huban, Sorsogon. Intensity 2 sa Pasakaw, Sipukot, Ugapili, Camarines Sur, Mulanay, Katanuan, General Luna, Macalelon sa Quezon, Bulusan, Donsol ug Magallanes, Sorsogon. Intensity 1 sa Ginayangan, Quezon, Irusin ug Praito Diaz, Sorsogon. Ano na po'y natala nga mga instrumental intensities sa Intensity 3, City of Legazpi, Albay, Gumaca, Quezon, City of Sorsogon. Intensity 2 sa Tabaco, Albay, Sipokot ug Pili, Camarines Sur, Aruroy, Masbate, Mulanay, Quezon, Bulusan, Sorsogon. Intensity 1 sa Jose Panganiban, Camarines Norte, Sagnay, Camarines Sur, City of Rojas, Capiz, Panganiban, Catanduanes, Buwak, Marinduque, Batuan, Masbate, Mauban, Quezon, Praito Diaz ug Sorsogon. At oras 5 minutos sa di pa mag-alas 6 ang kahaponon. Atong balikan una, DYHP Answer to Win promo karong hapon na mga kasama sa to pangutana pag-mention o gapila mo to yung mga edad ni ato mga minors nga gika-istorya, gi-counseling sa DSWD o gikahimamat usab ni Cebu Governor Pamela Baricuatro. Kato mga minors mo to involved ni atong pagpakatap o mga hulga, threats nga to sa mga eskwelahan nga matod pa adunay mga mahitabo. Gusto di ay nila nga way klase kanya na-influence sila ni atong nahitabo dito sa Tacloban City. Ang inyong tubag mga kasama, i-comment lang sa atong comment section sa atong DYHP News Updates. DYHP, una sa lahat. Weather Update. Ato karon pag-isa ang lakaw sa panahon sa mosunod pang oras gikan karon. Kumusta naman tong gi-monitor nga low pressure area o galain na usab nga nasigpatan nga bagyo. Weather Specialist Everett John Tinio sa Pag-asa Mactan. Mayang hapon, Sir Everett John. Yes, mayang hapon, ma'am. Mayang hapon sa itong tanang tigpaminaw. Kini ang pinaka-latest na weather update para karong mga orasa. Ganyang alas 3 sa hapon, ang atong ginamonitor na si Bagyong Josie, dayon na kining nahimong usa ka low pressure area o ulahing nasipyatan sa may kalayong 1,095 kilometers silangan sa southeastern Luzon. Sa kasamtangan, adun na pud kitay nakita na sipyatan na bagyo kaniadtong low pressure area dinhi sa may west northwest sa extreme northern Luzon o dayon kining nahimong tropical depression sa ganyang alas 3 sa hapon. Ang nayong tropical depression or bagyo wala kini tsansa na mosulod sa Philippine Area of Responsibility o sa pagkakaroon ana kani sa may vicinity sa mainland China. Sa laing bahin po na ang southwest monsoon o hanging habagat ang nakaapektar din sa may western section sa northern Luzon, samtang ang nabiling bahin sa nasod, partikular na ang Visayas, ang naay
medyo mapanganuron nga sa mga panganurong kalangitan, inubanan sa mga lumalabay na patak-patak na pagbuwan panugi ilat tungod kana sa mga localized thunderstorms. Para sa hatong kahimtang sa hangin o kadagatan, ang tibok kabisihan makasinati sa hinay ngadto sa kasarangan na paghuro sa hangin na nagagikan sa habagatan silangan ngadto sa habagatan diin ang kadagatan aduna puy hinay ngadto sa kasarangan ang mga pagbalod. Temperatura para sa tibok probinsya sa Sugbo ana sa 26 hangtod 33 degrees Celsius. Ang atong dagat muhunas karong alas 5 sa hapon o mutaob po dunyang alauna 21 sa kadlawon. Philippine Standard Time manakita sa 5:56 PM. Ang atong haring adlaw musab karong 6:10 PM ug musaka balik ugma sa 5:30 AM. Ug kanang latest ikan dinhi sa DOST Pag-asa Visayas kini si Everjan Tenyo nagpabilin na sa pagbago-bagong panahon. Adunay pag-asa sa sakong impormasyon. Daghang salamat ug maayong hapon. Mayong hapon, daghang salamat, Sir Ever. DYHP. Una sa lahat. Weather update. Everjantinyo sa Pag-asa Mactan.